Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo nining santos nga misa, uban sa atong tatagsa ka makatuyuan ato sa bibayaw nga to sa Dios, ang mga pagampo alang sa atong mga kaigsunan, labi na kanila nga nagpaampo kanato. Ug aron may mo kitang andam nga mosalmo tining santos nga misa, ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Anuy na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing. O nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Busa giingna ni David si Joab ug ang mga komandante sa kasundaluhan nga uban kaniya. Adtuan ninyo ang tanang banay sa Israel, gikan sa Dan ngadto sa Berseba, ug ibha ang mga tao aron masayran ko ang gidaghanon sa mga tao. Unya gisultihan ni Joab ang hari sa gidaghanon sa mga tao. May 8,200 kahimsog nga lalaki didto sa Israel nga angay mahimong sundalo ug 5,200 didto sa Huda. Apan nagbason si David humaniya maihap ang katawhan ug giingna ni David ang Ginoo. Nakasala ako tungod sa akong gibuhat. Apan pasaylua ako o Ginoo sa akong sala. Sa pagmata ni David sa pagkabuntag, gisultihan sa Ginoo ang propeta nga si Gad nga mananagna ni David. Ingna si David. Kini ang giingon sa Ginoo. Tulo ka butang ang gitanyag ko kanimo, pagpilig usa niini, ug buhaton ko ang imong mapili. Busa miadto si Gad kang David, ug giingnan niya si David. Padadaan ko bag tulo ka tuig nga gutom ug tulo ka bulan nga magtago-tago ka sa imong mga kaaway samtang magluto sila kanimo. Ubuot ka ba nga may kamatay sa tibuok nasod sulod sa tulo ka adlaw? Una-unaa kini pag-ayo ug sultihi ako sa itubag ko sa nagsugo kanako. Mitubag si David kang Gad.
Dako ang akong kaguol. Maayo pa nga silutan kita sa Ginoo, kay maluluyon man siya kaayo, kaysa silutan kita sa tao. Busa gipadadaan sa Ginoo ug kamatay ang Israel, gikan sa buntag hangtod sa pagkagabii, ug kapituan kalibo ka tawo ang namatay sulod sa tibuok nasod. Sa pagtuyod sa anghel sa iyang kamot ngadto sa Jerusalem, aron paglaglag ni ini, nagbasol ang Ginoo sa kadaot nga nahimo, ug miingon siya sa anghel nga gitugyanan sa paglaglag sa mga tao. Husto na. Didto ang anghel sa Ginoo sa ginikanan ni Arauna, ang Hebusihanon. Unya miingon si David sa Ginoo sa pagtan-aw niya sa anghel nga may patay sa mga tao. Nakasala ako, apan walay labot kining ubang Israelita. Naghangyo ako nga ako ug ang akong banay lamang maoy siluti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Lindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mibiya ni adtong dapita o mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod. Ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa adlaw ipapahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila. Diin man niya hikatuni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya man mao ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae ani aman dinhi magpuyo? Tungod ini wala sila mutuo kaniya. Umingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawa sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo o sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro dito gawa sa pagtapion siya makamot niadtong pipila ka mga masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang tubag sa ato ang salmo karong adlaw, ang mga pulong nagkanayon, Ginoo pasaylua ang sayop nga akong nahimo. Ginoo pasaylua ang sayop nga akong nahimo. Kung atong tanahon, mao kini ang mga pulong ni David diha sa atong unang pagbasa. Human nakalapas si David sa kabubuton sa Dios, nakahimo siyang salaod, nakamatngon siya siyang sala nga nabuhat. Ug miingon siya, nakasala ako tungod sa akong gibuhat, apan pasaylua ako o Ginoo sa akong mga sala. Human namatngon ni David ang iyang nahimong salaod, anaa ang iyang pagkamapawsanon
atubangan sa Dios ug siyang pagpangayog pasaylo, nakasala ako tungod sa akong gibuhat, apan pasaylua ako Ginoo sa akong mga sala. Makaigsunan ko ni Kristo, mausab kini ang ato ang mahuna-huna sa kanunay. Kung ang ato ang kasing-kasing mapaubsanon, sa matag higayon, na kita makabuhat og sa laod batok sa Dios. Sa matag higayon nga kita makalapas batok sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang ato ang malitok, Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala nga nahimo batok kanimo. Kung malitok kini sa atong kasing-kasing, dili lamang sa atong mga dila, dili lamang sa ato ang mga ngabil, nagpasabot nga naa ang atong pagka mapaubsanon. Anaa ang atong pag-ila nga kita mahuyang ug nagkinahanglan og kusog ug mao ang Dios lamang. Si David nangayog pasaylo sa Dios tungod kay nakahimo siya sala. Unsa may sala nga nahimo ni David? Ang sala nga nahimo ni David sa diha nga nagpahimo siya og sinso. Ipaihap niya ang mga tao. Ang pag-ihap sa mga tao di man sala. Ang paghimo og sinso dili man sala. Kay kimbuhaton man kini nato. Ang gobyerno naghimo og sinso aron mahibaw-an kung pila na kabuk mga tao. Ang simbahan samang higayon maghimo usab og senso aron mahibaw-an niya kung pila kabuk iyang parokyano, pila kabuk iyang alagaran. Apan ang sala ni David mao ang iyang tumong og tuyo nganong nagpahimo siya og senso. Ang intensyon ni David nganong nagpaihap siya sa mga tao. Kaya ang intensyon ni David mao man ang pagsuta kung unsa gidakon ang iyang gingharian, kung unsa kahimsog ug kusgan ang iyang gingharian. Panahon sa pakigaway, aduna siya ikasugakod. Mao man kini ang iyahang huna-huna. Mao man kini ang intensyon ni David. Ug nakarealize siya kasayop ang iyang nahimo. Kay sa huna-huna ni David, sa iyahang kaugalingon, nahimong sentro ang iyang kaugalingong kusog, dili na ang kusog sa Dios. Nahimong sentro ni David ang iyahang mga achievements, dili na ang grasya sa Dios. Ug mausab kini ang tentasyon sa ato makaigsunan ko ni Kristo. Na usahay sa atong kinabuhi, mahimong sentro ang ato mga achievements. Mahimong sentro sa ato ang pagpuyo sa atong kinabuhi, ang ato ang mga na-acquire ning kalibutana. Gahum, dungog, pagtangan, salapi, ug uban pa. Mawala ang tinubdan sa tanan nga mao ang Dios. Nga usahay, makaingon kita, imong gipaka-Dios ang salapi. Imong gipaka-Dios ang imong gahum, nga ikaw makamao na manyatak sa imong isikata. Imong gipaka-Dios sa imong dungog, nga dili na ka makamao mamati sa imong isikata. Mao kini ang tentasyon nga mahitabo kanato makaigsunan ko ni Kristo. Ug ang kinabuhi ni David magpahinumdom kanato nga sa atong kinabuhi gikinahanglan ang atong pagkamapaubsanon atubangan sa Dios ug atong pagkamasaligon siyang gahum. Dili unta ang atong mga achievements, ang atong napupo ning kalibutana, dili unta magpakahimo kanato nga mapahitason, mapasigabuhon, kadili kini mao'y plano sa Dios kanato. Sama kang David, human kita makahimo kalapasan, anaunta ang atong pagkamapausanon. Mga pulong ni David nga nagkanayon, nakasala ako tungod sa akong gibuhat, pasaylua ako Ginoo sa akong mga sala. Ang salmo karong adlaw nagkanayon, Ginoo, pasaylua ang sayop nga akong nahimo.
Kay mao ra man kini ang atong bugtong mahimo. Pagpakiluoy sa Dios. Gikan sa atong pagkamasalaypon, gikan sa atong pagkabukan, mangayo kitag pasaylo sa Ginoo aron mahimo kitang himsog ug lagsik atubangan kaniya. Ang tao nga mapahitason dili gayud kamao mangayog pasaylo. Ug mao kini makaigsunan ko ni Kristo na hitabo diha sa atong ebanghelyo. Ang katawhan ng mga katigalungsod na Jesus, sila nahimuot sa gibuhat ni Jesus tungod kay nagtudlo siya sa sinaguga ug anaa ang iyahang kanindot sa pagpanudlo. Nahingangha sila kung matud pa sa mga tao diin man niya katuon ni kining tanan unsa mang matanga sa kaalam nga nabatunan niya o giunsa man niya paghimong mga milagro. Dili ba anak man siya ni Maria, usa lamang siya kapanday? Nailhan nila si Jesus isip ordinaryong tao lamang. Wala na makita si Jesus sa iyang mga nahimo nga mga milagro o siyang pagsangyaw sa gingharian sa Diyos. Alang kanila, walay luna. Ang ordinaryong tao alang sama sa gihimo na Jesus. Ordinaryong tao lamang si Jesus, panday lamang anak ni Maria, ordinaryong katawhan. Busa makaigsunan ko na ni Kristo ang kasinatian ni Jesus, usay kasinatian nato. Sa matag higayon nga kita maningkamot sa pagpangalagad, sa matag higayon nga kita naningkamot sa pagkamatinudanon, adunay mga tao mamulukdaon ka nato. Adunay mga tao imbis idaygon ang ato ang mga maayong buhat, himuan kita mga bati nga mga sugilanon o istorya. Inay makita ang atong mga maayong binuhatan, makita hinuon ang atong hiwi nga kinabuhi. Mao ni makaigsunan ko ni Kristo, usab ang litag ni Satanas. Nulang mamaminantayon kita. Kay sa mga pagsaway nga ato nadawat, usahay, mao kini makabugnaw sa atong pagpangalagad. Imbis mainiton kitang nangalagad, tungod sa mga pagsaway, muundang na lamang ta. Tungod sa mga pagsulay, di na ta ganahan. Muna, nagiawhag kita, nining ato mga pagbasa karon, nga bisan pa man sa mga pagsaway, bisan pa man sa mga pagsalikway, unta magbadasigon kita diha sa atong pagkamatinudanon at ubangan sa Dios. Diha sa atong pagpangalagad o diha sa atong pagpuyo o maayong kinabuhi. Makaigsunan ko na ni Kristo atong pangayon sa Dios nga unta dili kita mabugnaw bisan pa man unsa mga pagsulay nga atong mahiaguman. Unta ang mga pagsaway o mga pagsulay makahimo kanato nga makusganon at ubangan sa Dios. Ug unta magpabilin ang atong pagkamapaubsanon. Sa matag higayon nga mahidugmo kita. Sa matag higayon nga mapukan kita sa atong pagkatawhanon. Sama kang David, maantigon ta kita mga ipasaylo sa Dios. Muangkon sa atong makalapasan, mangayo kapasayluan. Dihang dapita, mahimo kitang himsog, mahimo kitang kusgan at ubangan sa Dios. Makaigsunan ko na ni Kristo, mamahimo kita nga makanunayon o mabungahon nga mga mensahero, mamahimo kitang mabungahon o makusganon nga katawhan sa Dios kung anaa ka nato ang kasing-kasing mahigugmaon, kasing-kasing mapaubsanon, kasing-kasing nga iya sa Dios. Manindog palihog.